O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa karon sa adlawng Sabado. Iampo nato nga unta ang gahom sa Ginoo muhari unta sa kasing-kasing o sa mga katilingban sa katawhan aron magmauswagon o matuman gayod ang mga gidanggo nato nga kalinaw ug hustisya. Ang ato sang mga benefactors at donors, sila nga nagsigi og palit aning ato mga slots para sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay, o magpanaw kamo, o sa dayon na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong kamot, ingon nga ilhanan, o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay, o diha sa inyong mga ganghaan. Sa dihang dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios, ngadto sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan, nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob, nga ihatag niya kaninyo, dapit nga daghag maanindot nga syudad, nga dili kamoy nagbuhat,
kansang kabalayan puno sa mga maayong butang, nga dili inyong hinaguan, mga atabay, nga dili kamoy nagkalot, mga parasan o kaulibuhan, nga dili inyong tinanom, sa dihang mangaon o mga busog na kamo, ayaw gayud ninyo hikalimti ang Ginoo, nga mao'y nagkuha ninyo sa Ehipto, diin naulipon kamo. Kahadloki ang Ginoo nga inyong Dios, ug siya lamang ang alagari, gamitan ninyo ang iyang ngalan, kon manumpa kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. Gigugma gigugma Kau, O Ginoo, akong kusog. Diyos ko, akong bato, nga dalampanan, akong taming, akong kaluwasan, akong bato. Daygon unta sa Ginoo, mituwaw ako, ug nalawas ako, gikan sa akong mga kaaway. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, ug daygon ang akong bato. Bayawn unta ang Dios, nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag og dagkong mga kadaugan, ngadto sa imong hari, ug nagpakita og kaayo alang sa imong gidihugan. Kang David ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. Alleluia, alleluia, wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sumayaw ikaw, O Ginoo.
sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus miluhod sa iyang atubangan og miingon, "Sir, kaloy iintawon ang akong anak." Patulon siya og nagantos pag-ayo og tungod niini makadaghan na siya mahulog sa kalayo og sa tubig. Gidala ko na siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo o pagkasayop ninyo, magsige na balang ako uban-uban ninyo? Magpunay na lang ako pailob ninyo? Dadangari ang bata. O gimanduan ni Jesus ang yawa og migula kinigikan sa bata og naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Hesus ang mga tinun-an og nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinomdumi kini kung kamo may pagtuo nga samag gidakon sa usa ka liso sa mostasa, makamando kamo niining bungtura, balhin didto og mobalhin kini. Makabuhat kamo bisan unsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot o balaod sa Ginoo nga importante gyud kaayong atong makatunan. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize pa sa 10 Commandments in proper order? Taas ang kamot. Mga naong. Matod pa ni Moises, timan ini, isulti ni sa inyong mga anak o sa mga anak sa inyong mga anak. Sa to, hisguti ni, inig pangaon ninyo, hisguti ni, inig pangatog ninyo, inig mata ninyo, ibaligtos ni sa inyong mga bukton, ibutang sa inyong mga agtang, ipapilit ni sa inyong mga haligi. Grabe, no? Ngano ingon anak man ka, kanabang murag specific kaayo ang instruction ni Moises. Although gimanduan dito sa Ginoo, tungod kay kanimanggong pagtuman sa sugo sa Ginoo mga igsoon, mao gid ni ang timaan na kita dunay igong pagtuo. Igong pagtuo, enough faith. Hilinga imong tupad ina naa kay igong pagtuo. Enough ba? Enough faith. Kay matod pa ni Kristo, kadtong yawa nga gitabangan og exorcise, gi-cast out sa iyang mga tinun-an, wa sila kapagawas, gitabangan nila. Pero pag-abot ni Jesus, ingora si Jesus, gawas diha, gawas din yawa, naka sikrito kung pangutana ang iyang mga tinun-an, Lord, ngano wa man to namo mapapahawa? Ana, ingos Kristo, kay wa man mo'y igong pagtuo. Pila may gidakon sa pagtuo nga tawgon natong igong pagtuo. Nihisgot sa Jesus dire, kung duna mo'y pagtuo nga samag gidakon sa liso sa mustasa, kakita na mong lisos mustasa? Mustard seed. Kinsay nakakita, taas ang kamot. Pulos kita wa kakita. Ako asa ko kakita na. Pero sa mga istorya-istorya, kung ato sa siyang i-google, sa akong paminaw, murag po parihas siya gidakon sa lisos kamatis or gamay pagjutay. Kaya makita man siya. Ambot o pareha ba ka siya lisos mansinitas.
Kakita mo sa lisos mansinitas? Okay, mao man kuno na kinagamyan nga liso matod pa sa word ni Kristo. Ang labing gamay nga liso sa ila dito. Pero kita naamtay mansinitas gagmay kay nagliso. Pero basin og ingon-ingon ra ana ba? Pero kung naa kuno tay pagtuo ingon ana maka sugo na tas bukid nga balhin dito mosunod kuno na. So ay kuno sugo imong bana nga tuas iyang kabit na balhin sa ato. Motuo ba? Og di gani motuo pasabot wa kay igong pagtuo. Masuko na lang ka, magsigi na lang kag paninghag, wa lang gyapon motuo imong bana, awa kay igong pagtuo. Kay ang igong pagtuo bisan ganing bukid nga way utok, igingon nimo nga balhin mo, balhin ko no. Ana, kanang imong anak sige duwa sa computer, ingna ko no, undang diha, balhin dito sa imong higdaanan, mo balhin ba? Mo balhin? Wah, di gyapon balhin. Ako kunong suwayan, ingnon ako, kada adlaw palit ko ng mog slot. Mo palit mo 100 pesos naman na. Mo palit. Oh, galisod. Adi, basin sa ninog mangutana sa mo no, unsa man pagpalit og slot pader. Diha la sa atong opisina. Doo la mo diha napapalita ko grace. Unsa may meaning anang grace? God's rewards and complete elation. 100 pesos. Diya sa opisina. Yung kadi man ko kaanha pa din kay online parishioner man ko. Ato ipakita din sa atong screen. Kani kay aning online mass. Dini lang i-deposito sa atong bangko. Atong bank accounts dinhi. Nya moingon sad mo, di man ko kaadtog bangko pa din. Ipadas GCash na GCash daghan man ni atong GCash accounts. Pero dili pa lang available ang akong GCash na puno na. 500,000 ray limit. Salamat ha. Puno dayon in 7 days. Puno na eh. May tagpadako-dako as GCash no. Kay daghan mang pudahan akong GCash. Ingon to ako mga kauban. Pader, dugay lagi mapuno among GCash. Imo GCash, dali mapuno. Ako na magukoy igong pagtuo. Bitaw na igsoon. Kining dagko na to mga project sa simbahan. Basta mo gamit lang tag-igong pagtuo, mahitabo gyud. Ug unsa man ang igong pagtuo nga ingon kalisos mustasa, kana bang ang atong tumong mao ang kaayuhan sa katilingban dili sa atong kaugalingon. Di ba ang liso itanom man na siya siyuta? Itanom. Sakto ba? Iluyong itanom. Unsa may mahitabo sa liso? Kay motubo do taon madunot oy. Ang liso baka tong liso bang? Ang liso motubo sa to pa modako siya ngayon. Mawa siya. Mawa. Mo na ningon si Kristo kinahanglan gitang maliwat gyud ta sa liso nga mamatay gyud usa ta aron mo hatag tag kaayuhan sa katilingban. Gilingay mong tupad. Inaandam ka magpakamatay para mo palit og slot. Kana bang wa na kay makaon ba sigilya po gagpalit itanom gid nako ang akong kwarta nari sa simbahan. Or itanom gid nako akong kwarta para mabuhi ang akong mga silingan. Bahala nag ako'y mamatay. Pero maniguro ganitang ako gyud mauna. Wa kay gitanom, wa kay gi-invest diha sa yuta nga mao ang Ginoo. Mao na siya kuan matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Gihigugma ko ikaw o Ginoo akong kusog. Kana bitang mohonong na tagsunod sa sugo sa Ginoo kay wa na ta mahigugma siyang sugo. Maluya ka. Hasta imong naong luya. Na ini-comment karon sa akong Facebook o sa akong YouTube ato ningon siya, Father, kana na ang dali ra ka naka-adjust jas Compostela no nako. Ngano man ingon din siya nga blooming lagi kag naong.
Ana sila nako. Di man lisod higugmaon ang Compostela gud. Nganong di man lisod higugmaon ang Compostela? Daghan kay trabahoon. Ano bang daghan mga hagit, no? Oh, atong nag-installation ta pating kusugas uwan. Di ba? Wa man tay lugar dinhi nga atong ka tiguman nga dako-dako nga naay atop. O mo tong niingon ko diha lang mo kaon dinhi simbahan. So naman sa Dinoy ni post sa Facebook gidili ang pagkaon sa sulod sa simbahan. Okay, thank you kayo adto kasi nag-post ato. Pero sorry, wa mi lugar. Ato man tatas gawas ato mga on kay naman tay dako kay dihang lugar kalingkod-lingkuran pero wa may atop nga pati man kusugas uwan niingon man sad si Kristo pakan-a ang gigotom. Wa man siya maingon pakan-a ang gigotom didto gawas sa simbahan. Ang gigotom pakan-a. Wa na bahala nag-asa. Matod pang San Pablo in season and out of season buhata ginang gitawag og works of mercy. Pero ang ato lang yung gisiguro nga pag human yung kaon diri ato yung gilimpyuhan ang simbahan. Ug wa sad ta dinhi mangaon kay nagparty ta. Wa ta magkaon dinhi kay nagsuliyaw ta. Nangaon ta pag human natog misa. Gani dinhi sod sa simbahan kan-o nato ang lawas ug dugo ni Kristo. Kung dili na nato ma-translate into real eating with our friends, with our brothers and sisters, way kapuslanan ng atong kalawat-kalawat dire, body of Christ, body of Christ. Unya, di ka kamaong mo pakaon sa atong isig katao, tungod lang kay ni atasod sa simbahan, tungod lang kuno kay holy kaning maong lugar. Ang pagpangaon, mao kana ang Eucharistia. Labi na yung bungas gugma. Di ba? Nya, nabusog mo ato pagkaon ninyo. Nabusog ang inyong lawas. Ang inyong kalag, nabusog. Kadtong nagsigig panglibak, sigig kasuko, wa to kakaon. Pero kadtong ni kaon, salamat, nabusog yung ko niya. Wala ba ko'y hug-hug, skulikta. Tini mong kaon, congratulations. God bless you. So mga igsoon, dili sayon apan pagkanindot sa resulta kon kita dunay igong pagtuo. Nganuman ang mga buhat nga bugat mahimong gaan kon magkahiusa ta. Mao nang kining atong slat-slat ato ning padayonon ha. Grace. Gamay ra ba kay taghalin. Masin pag mudako-dako ra ni ron sunod nga panahon. So usbon ako dinhi sa atong parokya ato na ning batasanon ang pagpuyo sa mga prinsipyo o mga virtues nga akong gustong puy-an sab. Unsa ganito? Kaning trust o Cebu. Unsa to'y meaning sa trust? Transparency, religiosity, unity, service, o technology. Wa patay TV monitor dinhi. Aron naon tatay matan-aw-tan-aw, no? Mao nang nangutang kog TV. Gahapon ato ning i-install karon 75 inches nga TV. Wa ko kibaw asa ibutang. Amo pa ni ron panid-an og asa ni ibutang. Nangutang ko dito sa SM appliance ni worth of murag 80 ang duha. Barato ra man sad. Nahog magtag 40,000 ra. Di akong giutang. Haron na natay monitor na kung doon nata dinhi mga ipakita ninyo, makita na. Ari tingay na ito'y butangan ninyo. Diha lang. Aron kakita sa mo diha. Aning haligi. Atong i-bracket, arong malaksi, hug dayong 70.
Ato lang sa ligonon. Tabangi ko ninyo ron ha, kamong kamaong mubutang diri inig human aning misa plano taga sa butang to ano to? Ready na to. Unya technology na siya. Nya ang Cebu, unsay meaning Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Tanaw ninyo ron sa atong simbahan, karon ba? Sukad ko ni ari diri, unsa man clean? Andito gawas clean. Mo na magtinabangay ta, di ta maghugaw-hugaw diha. Dili lang ang mga sagbot atong kwaon, hastang atong mga batasan, atong limpyuhan. Sagbot kay na tuksik kay na mga batasan na magsigig linibakay, magsigi og kanang away, magsabot-sabot ta, di ba? Ana mao na Cebu. Hinaut unta nga ato ning palambuon kay gikan niini kita sad mahimong balaan o mamunga o daghan pang mga bunga. Hinaut pa unta. Mga igsuon, diha sa atong pag-ampo kuyog sa atong katilingban ang simbahan, hatagan kita sa Ginoo sa atong mga panginahanglan. Uban sa buhing pagtuo, muingon kita, tunhay Amahan, pamatia kami. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan o ang iyang katawhan, malig-on diha sa ilang pagtuo o musalig sa Ginoo panahon sa mga pagsulay o kalisdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga ang kasing-kasing sa mga nangulos sa kalibuan, dili magmatiga ni malimbungan sa kahakog, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga ang tig-ang mga makasasala, mubalik na ngadto sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo tungod sa ilang balatian, makakaplag o kahulugan diha sa ilang mga pagsulay, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mitaliwa na makadangat ngadto sa langitnong puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Tunay Amahan, pamatia kami. Labing mahigugmaon og makalagahong nga Amahan, dawata kining among pag-ampo, nagituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of
Igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik yan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban ni Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong binhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, dihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gamugang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan.
manausab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalilan. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, kana kanimo, ulan ka sa mga babae na tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampuhan kami mga makasasala, karunong sa takda sa kamatayon. Karunong sa takda sa kamatayon. Mag-ampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagtuo, igong pagtuo. Nya ato ning ma-practice pinaagi sa pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo ug pag-memorize gyud nila kutob sa atong mahimo. Salamat sa nagtuman sa sugo sa Ginoo, labi na ang pagsuporta sa atong mga projects kaning pagpalit og slots para atong ibayad sa 70 million na utang. God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin
niabot nag 29,166 ka slots, naapay 670,834 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nato lang buhaton, palit lang tag slot every week, bisag usa lang ka slot kitang tanan. Nya naa sad ni siya 70 slot challenge para sa gustong challenge, tag 7,000 per challenge. 117 na sad ka challenges ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, suportahi unya ninyo, view, like, share ug subscribe every day. Nya mga pipila ka mga announcements sa atong schedule karo matag Lunes hangtod sa Sabado. Ang atong misa alas 6 sa buntag, alas 12:15 sa udto ug alas 6 sa gabi. Inig ka Sabado, ang alas 6 sa gabi mahimo ng anticipated mass. Unya ang ato sad nga kanini ang Sunday mass magsugod sa alas 6 sa buntag, dayon alas 8 sa buntag, nya ang katapusan alas 10 sa buntag, sundan dayon sa bunyag. Nya inig ka alauna mo'y atong regular na funeral mass, pwede rag magdungan ang mga ilubong, o niya atong misahan, o niya ang atong alas 3 sa hapon, mao na sa ilain atong regular mass, English mass, ang alas 5 sa hapon, another English mass, niya katapusang misa alas 7 sa gabi, Cebuano mass. So mo na atong timan-an, sugod na naugma. Dito sa atong mga barangay o mga chapels, ang naandan sa una nga mga misa, maura gyapon atong gisunod karon. Diha sa atong menteryo, naagyapon tay misa matag alas 5 sa hapon, matag Lunes dito sa menteryo. So kamong gustong ato mo simba nya, mudritso na lang sagso dito, pwede mo attend sa misa. Sa atong diya sa atong jail, kada Domingo man tong misa, ako na lang gihimong once a month, nya ato silang tagaan og kuan panihapon alas 4 sa hapon, matag unang simana sa buwan. Kung di tama igo sa kuan, basta kausas o sa kabuwan, sa alas 4 sa hapon sa Sabado, pero Sunday mass na ang atong treatment ana. Nya the rest, ang ubang mga Sundays, doon na lang dito'y kasaulugan sa pulong o pagkatekesis na panguluhan sa atong mga lay ministers o sa atong CFD o mga katikista. Ito nang i-practice. Sa pagkakaroon, ako lang ng transparency man tanong, transparency. Ang ato rong gipatrabaho na naghinay-hinay til-til din ang una ang paglimpyo gyud nato sa atong simbahan sa sulod ug sa gawas. Nya atong gipatriman diha ang tag-as kayo nga kadtong mga unsay tawagan na mga tanuma diha. Mura naman itong matago dito sa luyog, na imutago ito mag-date-date, di man makita, atong giputlan, aron, o ang pari, makig-date, jas madre, makita na yun. Na pwede pasok-pasok dito. Makita na sa atong plaza-plaza diha. Niya, ang sunod, ang atong kusina in town, perting tua, atong pagkusog sa uwan, ang atong mga biluto na sabuan, kay nikalit mag-agas dito. So ato sang gitarong-tarong naron ang atop nya paghuman natay daghan diya mga room nagihimong murag budiga atong pangkuha ang katong mga angayang kuhaon nya ang di na magamit atong gidispose nya ang magamit pa ibutang nato sa atong temporary nga budiga. Naghimo taron diri kilid sa generator nanay nagtrabaho diha sugod, maghimo ta diha og dako-dako nga temporary nga budiga aron kanang mga rooms diha sa atong kumbinto magamit nato. Magamit, no? Ang ato diay mga staff karon
Kibaw mo pila ka buok? Mo kibaw? Ako mong paibawon, 40 ka buok. We have 40 staff din sa atong parokya karon, ha? Iampo ninyo nga magbinuotan ni sila, dili magbinuang nya. Kay di gud ta magda og daghang staff, dili matuman ang Cebu. Unsa toy Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Yan po lang sa nato. Pero mangita lang tagpaagi nga makahatag-hatag po ta nila og igo-igo sang allowance. Nga di sa sila mga matay sa gutom. Ana ragod, pero mo sakripisyo mi para aning atong parokya. Ang inyo ragyong buhaton, palit ragyod mo slat. Mao na. Mabuhi ragyod ta niya. Hog sa kolekta. Awa na. Buhi na ta na. Ang ako yung prinsipyo, hutdo na to gamit ang kwarta sa simbahan para sa kaayuhan sa simbahan. Dili sa bulsa sa pari. Ha? O mabulsa na gananako, badlunga yun ko ninyo. Pwede ninyo kung ditsuog tamparos diyas publiko. Basta makita ninyo nga gibulsa na nako ang mga kwarta diri. Gamiton gina nato para sa atong parokya. Aron makita ninyo unsay resulta sa atong pagtinabangay territorial o online parishioners. Ipakita nato na kita kamaong mo panindot sa atong simbahan, mo padaghan sa atong mga facilities o mo himo o gikinahanglang mga kaningitag na to buildings. Ato nang ipakita tungod sa atong igong pagtuo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, dan